Hello mga day! Good morning! Welcome na po sa atong live karambuntaga mga day. Kumusta inyo mga Palopian Tube o nakarong adlaw sa bulan sa Agosto. Month of August. Be good to us. Ay nako mga day. Lisuras akong kinabuhi diri sa Pilipinas. Pinamis kag unsa ka lisod akong kinabuhi. Pasalamat ra gihapon ta kay naay mga grasya nga nadawat karong adlaw. Daghan kay salamat sa akong nadawat nga usa ka box nga regalo gikan sa atong ka-friendship. So karong unang adlaw sa Agosto ato kani sugdan sa pasalamat sa mga grasya na atong nadawat. Daghan kay salamat Madam Melds sa imong usa ka karton nga grasya. Nasobraan ka kamaayo Madam Melds. Nasobraan ka kamaayo. Wala ko ga-expect ngayon ani di ay ni kadaghan. Ang akong giingon usara ka buok, usara gyud ka buok. Anong gidaghan man nimo? Dapat unta ginagmay ra dili ka magpasulabi kay kabalo ka maanad ko. Once maanad ko, ako na mismo mo message ninyo nga nganong wala mo nang hatag og regalo. Naamoy kaila ana. Na ako'y kaila. Na ako'y kaila nga di maghulat og hatagan. Mangayo, ili kahulat og tunulan. Pamilyar kayo, pamilyar ka isa nga tanan. Pero syempre, gabrihan na nako ni. I just come back like MacArthur in the way. Madar, dali sa diri, Madar. Pasalamat og usob. Pasalamat og usob. Kay na ako'y regalo nga nabasa nga nagaingon. Ayaw nag-abrihi, kay dili na para imo, para na sa mong mama. Pero kay wala siya kapaabot, yan nagisuot daan. Kasunod lang rin ko. Madam Melds, salamat kay Madam Melds. Salamat. Pasalamat kang Madam Melds kay Bang. Salamat Madam Melds. Sa imong hinatag. Salamat kayo. Ina Madam Melds. Madam Melds. Unta. Unta. Ning dugangan. Okay ba sa di ay? Ingon anang manggota, di manggota makontento kung tagaan ta. Na masulti ra pud ta kay basin di ay madungog. Sala ba di ay nang muhangyo. Murag nalipay na kita kay At least ni hangyo. Tanawa igo ka ini mo der dali pag. Yes. Igo ka niya Madam Melds. Tanawa mo ra siya 60 stars sa Biba Films. O ana man na. Dapat kung naamoy ganahang mahitabo, kanang ihatag ninyo inyong prangkahan. Inyong prangkahan, dili kay inyong ikip sa inyong mga heart. Human ganahan pa di mong magpadugang. Nyawa di kakabalog na igdulugang di ay. Di mahatagan ka. Ang inyong mga style, magloom-loom ra mo, maghilom-hilom ra mo, nakulangan di ay mo. Mo nang di ay magsugod inyong kalagot. Maglagot mo kay gamay raman ng chocolate. Oy, nganong kaniraman nga daghan man to siya gidala. Ga-post man to siya sa Facebook nga nag-andam siya usa ka kadako kay karton nga cake. Unya nganong tulo raman ning ako unya kaning usa ka iningkitan pagod og crocodile. Isolti. Grabe man ako. At least ako honest ko pero syempre di na akong batasan. Okay ra jud ko di tagaan ingon ani. Okay ra jud ako di tagaan. Oy. Lipay ra jud ko kanang ulamtaw mo nako. Diri kana mo suporta mo sa akong video. Di ara ko to okay na kay ko. Kani mga inani kwan sobra ra ka. Char. Salamat kay Madam Bells. Mainom sa ko kaning ni orang Greek Tonte kay para ma-energetic na akong kabuntagon. Kana shout out unya ra na. Tamo no unahon sa nato ni kay dinagko ni nga grasya day. Napaso ako ngabil. Manapasalamat mo diya kay gagmay mo ngabil. Kani mga dagkog ngabil inom dis baso. Paso diretso. Siyempre pinuang ra na Madam Melds kay imo niya ning bawion. Kabalo na ba ko sa imong pamilya? Imo ra ba gud yung bawion ng inyong Charles lang. Ay! So continuation ra ni siya dahil sa atong abri sa atong regalo. Kaya kabalo ba na akong cellphone ay tukar-tukar ni akong cellphone. Basta hindi ay na mo hatag dahil iPhone. Basta iPhone. Oh, bakit on tamo kay mo na pod mo nga sus?
Nang hinambog na po ng bayutan na, nang hinambog na po na. Gipapil na po nato ang kapobrehon. Gipakita na po taan na kay para magsuya-suya ta. Anak ng tinuod nga hambugira. Tiyak, ayaw pag hinabog kay panggabaan ta. Siyempre, binuang ra ng ako. Especially sa mga bago pa nga nisulod sa akong live. Ano inyo madong kandireday? Walay tinuod ani. Mura magyod, makadungog mag mga bad words. Mo PM dahil mong Madam Mels. To ang Madam Mels, tanawat ng bayot imong gitagaan. Gayaw-yaw. Wala nalipay sa imong gihatag nga regalo, sis. Wa pagali ka na humanog paminaw sa ako, aba. Nag-conclude na dayon mo. Munang magkagubot, good ta sige. Kabalo biya mo na ako, nga kuan biya ko ka ng fragile. I'm a kind of person who is fragile. Yes! Second item. Prada. Oh. Na, grabe ka, Madam Melds. Imog yun men gisagpa sa kapobrehon. Sa tibuok na ako ang kinabuhi. Karon pa ko nakasulay og sani brand nga Prada. Na ada ini ga-exist da ini nga brand. Tinuod ni day. Wa man ko kakitaan ni nga mga brand Prada oy. Asa man ni? Na Milano. Apelyido dagway ni kay na may pangalan. Milano Prada. Ay di tingali ni sa ako Madam Melds. Murag na sayo paghatag aning usa. Kay naamay na sa goldere. Nakapangalan man gyud. Di man Ma'am Eli nakabutang dire Milano Prada. Basig sa lahi ni nga box, madam. Natipon ba dire sa ako Ako ra ni siyang ibalik ni mo, madam. I-double check diha kay basin og sa lain ba ning tawo ba? Sa laing tawo. Milano Prada. Di lang na ako ni si abrihan ha kay basig din niya ni ako makasala ta. Di ba ako pareha ni mga parente diha nga miskagili iyaha, hilabtan. Hala na kay may pangalan man. Anak po, ato po ng respetoon. Ato ng respetoon kay wala man nakapangalan sa ato Yawa po ko kailaan ng Milano. Kista man ng Milano. Akong mama si Evelyn man. Lagot. Second item. Bahala to si Milano. Second. Ang butoy. Na-agree mga panghitabo sa akong kinabuhi nga. Dili gyud ko kasabot. Second item. Sama niya, madam. H. Sama niya nga mga brand. Uy, nga di man ko kaila. H&M. Ako gyud ni. Salamat kay madam. H&M. Di ko familiar lagi. Thank you, madam. Kaning H&M. Sa maning nga mga brand, di man ko kaila, Akong nailhan man ko dire sa amo aday kanang Unitap. Dayong kanang tops and bottoms. Nobo, Wa ko kaila ng H&M. Makulbaan mapo ko mag-unboxing ani kay dagha po day mga tilimad o ni nga box nga wa ko kaila. But anyway, salamat kay madam. Miskag nakuratan gyud ko nga lain-laig mga pangalan ni imong gihatag nako. Thank you so much. Kulbaan man sad ko. Next item. Siyempre, ako po ning ihatag ang uban ani sa ako mga pag-umangkon. Kaya naman ko pag-umangkon nga pareho na kog lawas na dako-dako. O di ta magdinalo, no? Miskag usahay ganahan kita sa mga items, pero kabalota nga naatay mga sakop sa panimalay, magalantaw diri nako ron.
Kaya unboxing ko, kanang matapod gasiplat-siplat diri, kay ganahan pag maiyaha. Siyempre, para makaingon po mga ay buutan. Shit! Su! Huy! Among pamahaw ha, patay karong manukag ka. Sorry. Para makaingon mo kay plastikanay ba ni social media. Para makaingon po mga buutan yan si Ma'am Eli. Di ni siya pareho sa uban nga mag-unboxing nga kanang iyang madawat iya-iya ra. Manghatag po siya pamilya. Siyempre! Pero po niya, bawion ra na ako na paghuman sa live. Basin pong naisilingan nga galantaw ron. Intigida ha. Next item! Ingon anak na, basta maayo kag kasing-kasing, naghagong mo hatag ni mo. Next item. Hala, di unsa naman po nga brand, madam? Nagadulan naman yung basketball. Sabi niya mga brand, oy, thank you so much. Humot kaayo. Humot kayong ilok. Madam, kasi gagamit ani last, madam. Na may smell. Muramag ka ng... Char! Ano man inyo mga brand kay mga tawo-tawo naman ni oy. Ganiha, pangalan sa tawo, Milano. Karon, it's an M. Karon, gadulag basketball. Salamat kayo, madam. Grabe na kay kanako. Sobra ka kabuutan, Madam Melz. Pero imo dyan kong gilibog-libog aning mga sagon ni, oy. Pero salamat kaayo, bahalag di ko familiar. Ikaapat na itong item, mapadayon pa bata? Ikalima nga item. Arita diri dry. Ay, gahi-gahi ra ba? Agoy. Short mango di day. Pero nga nung gahi man ni diri, Madam Melz. Di po may lagay na da. Ganahan nyo kung ni mo, Madam Melz, kay naugitagaan ko ni mo short, pero murag may lagay naman daan niyo. Kahit, Madam Melz, mahatagali mo ka ng mga inaning short. Ayaw pong paapilin nyo lagay daan. Grabe po mo sa ako, Gahi man. Gahi hikapon. Humok tugsok. Siyempre, kamukha mga daotan, God mo. Huna. Nasa yung sa maniway. Ay, di ara di ay dry, sus ko day. Kuan papel ra di ay. Nako, tog lagay na ning panolayan eh. Ay, gahi man. O, kani kabalon ako ani nga brand. Nike. O, Nike. Kabalon ako ani kay daghan man ni diri sa amo aning Nike. O ako mga sanina, Nike man tanan. Tinoon na kabantek mo anang mag-vlog ko, kato ako mga t-shirt. Mga Nike man na tanan. Labi na to akong paborito kaayo nga pambalay. Nike to. Mga branded. Ako di makamusuot o dili branded. O. Nike. Diri, ako kay tong diri. Nike si. Nike magod na. Nay diri, bangag diri. Muna tinuod nga Nike. Nike si. Alamat kay madam. Kanigoy tinuod na gyud nga branded na gyud ni kay kailagyog ko. Nike. Katong tuurang nga basketball og H&M o kanang Prada. Di ko kabalog branded ba na. Wala ko kabalo. Basta sigurado ko aning Nike. Nike si. Salamat kay Madam Melz. Sus ko, madam. Kung kabalo pa lang ka, madam, unsa ko kalipay karong adlaw, madam, for this month of August. Thank you so much. Ikalima nga item. Daghan pa ni day. Mga 50 ni kabuok. Ugma patamahuman ani. Ikalima nga item. Ay mama, imo day ni mama. Nakabotang dire. Kani lain na po nga item.
ayaw hilabti kay kiriwan ra makagkamot Madam Ilig. Sa imo nang ma. Imo da ini ma. Daghan po kag imo ma. Ikuan sa yabrihi atong kuanon. Gana po ng imo. Siyempre mas daghan ang ako. Kadunggan naman. Uy, shoot ko po na yung bukto. Ay, wag po. Ay, pareho di ay duha ka set. Pakita diri. Ina Madam Melds. Ana man na Ay, magpasal. puti. Parang sultim na namin. Wala nang gutay. Dali na. Ayaw ka ulaw. Ina Madam Melds. Madam Mel. Pakita na ato mga ilong nga list nga kaisa nga tanan kay. Muna yung mga dalag swerte sa atong live. Ina Madam Melds. Madam Mel. Ipairog diri kay para may sila nga asa niliwat ni akong ilong ana. Madam Melds. Ilungak. Gani tagang kagbangag. Madam Melds. Madam Mel. Idungo gamay kay ilong na tayo nakita. Ina Madam Melds. Madam Mel. Dugangi glaing color. Dugangi laman og bestida para simba. Na. Okay. Laban. Wala ko bataw. Okay, grabe po kanya ako inahan makabunal. Mura man ko dili niya anak day. Magtulo manggong pagdi na ako. Na nakakita na to na yung buang o. Okay! Salamat kay Madam Melds. Lipay kay akong mother. Actually, akong mother. Kaning tagaan ni siya kwarta. Pero, panalagsa na siya matong syudad kay layo man. Mangukay na siya sa Malatapay. Kaya di ba tinuod di ay? Malatapay nang iya. Mato siya Malatapay. Mangukay na siya dito. Nagugumukay. Na di na siya mangukay kono kay na siya bago. Ipalit na ako kay paan ka nang insakto ragod sa akong ganahan. Kani di po ni ako di ay. Ug mga Nakabotang dire. Madam Consing. O nakita mo ha? Wala gyud ako abrehe. Kay dili na ako Inday Consing ni. Palihog kog ingon ni Inday Consing nga naayang bahin dire. Salamat madam. Imong gibahiran akong friendship nga Inday Consing. Malipay na pud to. Oo. Ako di pasalamatan si ambi ba to usang kuan dito alayon ma? Katubag mga paper bag gali nga kato akong nadawat last time. Gikan ni Sir from New York. O gikan sa US ni Madam Edna Gadian. Dagat ka kong dadawat, day. O ako ilahi ni kay Inday Consing ni. Di ba ko pareho sa inyo mga parente. Nga pangtangtangan og mga tag. Pangkuhaon ng mga tag. Ilisdan og lain. Pagpangumusta sa inyong iyaan. Parente nga tuas gawas. Nadawat ni mo ta akong gipadala nga kuan bestida. Mingon dito nga diri man bestida akong nadawat. Gitagaan man kog Irish Spring. Dili na mao katubag ako bang kuan last time ba katong jacket. Ay, namurag na ka diri. Dili ni mao. Dili murag na sulod. Sulod ni. Gipos. Ano go? Dili na mao. Nahuman naman nato nag. O di ba ang gulon kay nahuman naman nag-anba. Sa osob lamang to kay murag natago nako day. Ay ninyo. Kabalo kay ko sa mga batasan ninyo day. Kanang naurang mga lagmi kay nga mga branded inyong pang-ilisdan og Irish Spring. Una magkagobot ng inyong mga pamilya. Una inyong mga pamilya di magkahiusa kay tungod ang mga kasya sa batasan. Kung dili mo. Kung iyaha, ihatag sa iyaha. Kamo kay mga suyaon manggod mo. Suya-suya manggodayon mga nganong dili kani ako ang muna akong ganahan. Nganong kani may siya mo gihatagan. Next item. Siyempre. Madam Melds. Uy. Daghan na kay kong shorts, Madam Melds. Ako sigurado og wa ba ni pangalan kay magsuot-suot niya ko anis kadalanan. Kabawian niya ko. Thank you so much, Madam Melds. Mo tinuod unboxing. Sagol kasaba. Oy kanina goday. Mane
Kinakulbaan na gud nako ni day kay gipang putos naman gud day. Gibutang naman gud og mga pansyon na. Grabe na gyud ka isa nga tanan ka Madam Mels. Osob Madam Mels kung magplano kag hatag nako. Ayaw kay daghana kay makabughat ning karton. Bugat ra kay isa nga tanan Madam Mels. Bugat ra kaayo. Nasobraan ni kadaghan. Ni mao. Thank you. Salamat kaayo. Murag bigos Madam Mels. Ikaw ba yuta ka hadi nakanako tagaan osob? Eh wa ka nalipay sa akong gihatag, syempre nalipay ko kaayo Madam Mels. That's my way of saying thank you to you, your kindness and generosity. Sana man po ni nga brand. Darkaka. Darkaka Noir. Alcohol. Luka Busi. Darkaka Noir. Luka Busi. Sama ni Madam Oy. Makulbaan man ko ani nga mga brand Madam Oy. Perfume. Perfume. Darkaka Noir. Madam, salamat kay Madam. Masumpa dyan yung bahos akong ilok, Madam. Thank you so much, Madam. Nana kay perfume. Darkaka Noir. Ano yung mga brand ina ng nga Darkaka? Akong nahibalaan magon nga perfume kay Johnson's and Johnson's Baby Cologne. Grabe na kay ka, Madam Mels. Di na gyud. Shit! Huy! Shh! Su! Hoy, ama! Wa na! Ama, ang Agoy, kay nganong di apod gibutang ng karne? Ma! Ang lawa na ni sudan ani ron. Dili ba kan adi ni karne unsa man ni? Unsa ni? Uy, saging. Karon giluto. Nya kay kuas mas manok. No. Pero kuha usa ray nakuha. Ay, nakakuha. Wala na ilab din niya. Wala nilaya tenes dapugan. Pero wala ra nahugaw. Asa to manok to ihaw. Kana. Ay, dili na mao. Katong usang ito ko bugag kaon dito. Too, kato. Uy. Kuan na. Ibutang na sulod mag-ina ni ibutang sa sulod ibutang niyo dapugan. Kay kalimot na mo. Nawa na day ang amo nga snack nga saging nga pinirito day gilay tag manok day. Nakain kog karne kay nga pinatatasan man si mama. Nakaingon kog karne. Sus ko kulbaan ko day kay wa god unta misud anrong buntaga mga day. Ayaw kog tingog-tingog gid ya ha. Patay mo na ako ron. Wala na day. Tungod aning Darkaka. Darkaka Noir. Pasensya na day kay di raw ka makita sa amo ag mag-live day nga daghan kang intermission number. Grabe kay ni amang mga animal cruelty diri sa amo ah. Next item para mahumanta dire. Nakay ko galoto bago si mamag pinatatasan. Kay para among pamahaw paniod to. Nakaingon ko og muna to iyang gisungkab day kay oy usaon na lagday. Mupay munas-munas ni atong budget palit og sudan. Lagot ko. Ngano naman po ning Louis Vuitton? Ngano naman po ning Louis Vuitton? Ngano naman po ning Louis Vuitton? Kinsa naman po ni si Louis Vuitton? Kinsa naman po ni Madam Mels? Madam Mels, ayaw kong palagutang manuka ka panulay ka. Siya!
Pa imong lightan akong snack na abo na tanan. Ikaw po, Madam Mels, kung magpadala po kag regalo, ayaw po isagol ng mga dili para sa ako, Kisa naman po ni si Louis Vuitton. Palagot, sagon ni atong live day, oy, sagon man pod karati ning panulayan, Lagot pa ko aning manok, lagot pa ko aning mga Louis Vuitton. Kisa naman po ni Madam, kaganiha si Milano. Daghan kay kang nasagol diri nga mga items, Madam, nga dili para sa ako, Palagoton kung kunimo ron, basta kay kanang imong liog, abot guna sa imong lapalaparon, laitan ako ng palopiam tube. Dili, klarohon rago nato ni kanang Madam Mels. Kabalo magyog ka, Madam Mels, nga you're a very generous woman. It's not your intention to do this. Pero muhangyo ra ko, Madam Mels, nga kanang usob gali kung magpadala ka nako. Ayaw sa guli o kanabang mga kanabang murag items nga dili para sa ako, Okay, naabrihan na rabagod nako. Nao. Natangtang na rabagod nako ning plastic, Madam Mels. Unya nakapangalan man di ni salain. Si Louis Vuitton. Sa man ni pangalan na, uy, asa man ni. Na nakinaabrihan naman ni, unsaon naman ni. Di nakasala na, hinuon ko ani. Grabe ka ay mo niya. Kay naabrihan naman ni ako, napula man ng tiwason kay, o at least wala ko hilabti ha kay, nakuan ko ba, na-excited ko ba sa dagway ni. Ay, Madam Mels. Imo na pong gisagulan og Louis Vuitton. Saan ni siya? Sige. Minta kapalit ani. Sama ni Madam Mels. Naagoy mga pangalan o tanawa. Pati ang, diigon nimo siya makawat. Kay patigod ang iyang mga ingon ani, naagoy pangalan sa tag-iya nga si Louis Vuitton. Naapagali siya kuan resibo. Mahal man di ni kaisa nga tanan. Gisagpa na pagkog kapobrehon. Ay nakabutang diri nga note. Yot. Ayaw yaga-yagain ng imong nadawat diha, yot, kay mamatay na lang kag tinarbaho, yot. Dili gyud ka-afford anang Louis Vuitton. Mahal din ni kaisa nga tanan day. Kay mamatay na kuno lamang kog tinarbaho, di man kuno ko ka-afford ani. Tinuod ni day. Wala magunisli plaza diri sa amo, Grabe po ka, Madam Mels. O imo po kong gisagpa sa kapobrehon. Mamatay na lang kag tinarbaho, yot. Di jud ka ka-afford anang Louis Vuitton. Yan lang ko manarbaho. Naman day wala ko ing ani. Taghanap po ning photos, Madam. Oh, Madam Mels. Salamat. Gisagpa na pagkog kapobrehon. Ay termos man di ay ni. Bed! Nay alasan. Inani din nang gikagawas. Termos, termos. Karne. Termos. Madam Mels, daghan ra mang baligyang termos diri sa amo. Ngano man pud intawong kang nag-effort og padalag termos nga daghan man diri sa amo ang termos. Termos, Niagi pa siya kung sa ni internasyonal. Unya termos. Napagwingalan. Maulaw mas ako magbit-bit ani Madam Mels. Maulaw mas ako magbit-bit ani Madam Mels kay mag-inom-inom niya ko ani dahil mingon sila dito nga hala ang bayot kinawat dagway na niya kay may pangalan sa tag-iya. Louis Vuitton. Ako na unta lamay imong gipapalit. Madam Mels, ako na unta lamay imong gipapalit kay para sigurado bang walay pangalan. May pangalan man niya mag-inom-inom ko ani diri moadto kog syudad.
Ingnon dayon ko nga, kinsa man po ng bayutan na nga, nagamit-gamit og termos, dili man iya ha. Kinawat, dagway na niya kay ang tag-iya nakabutang si Luis Biton. Termos. Madam Mels! Madam Mels! Mga langit, salamat kayo sa termos. Salamat kay Madam Mels. Bago ko ganaho Madam Mels, kaya mo kong taga ang termos. Nga naay alasan. Ganahan kay ko aning alasan. Lagot diyo ko ni mo Madam Mels. Lagot diyo ko, lagot. Para unsa man ni? Ay pwede man ni butangan og tino. Salamat kay Madam. Oh, last item for today's video. Gihotoy ko day. Karong adlaw usaraw gi akong na-learn. Daghan ko di ay mga brand sa kalibutan nga wala ko kaila. Daghan pa ko di ay nga mga butang nga kinahanglan akong ma-discover sa akong kinabuhi. For once and for alls. Pasensya na kay dakos kilid sa CR ako nang gibutang di sa loob ning mga item kay wa na ko'y lamisa day. Oh! Di anapod! Nga anong sa maning mga brand, uy! Usa ba na Madam Mels? Gusi? Madam Mels, ako mga gamit diri pang balay. Gusi na tanan, dagko na kay boslot. Ang mga gusi niya, dagko na kay dughan. Imo na pong dugang aglaing gusi. Sama niyo. Kamo gali no, kung naay magplanong maghatag nako, kana pong tarong, dili kay gusi. Sama niyo. Gusi. Ay pipirbag na di ay day. Kamo mo isa. Ay pipirbag ra manggod. Grabe na kay si Madam Mels. Pati ang pipirbag, iyan na kung gisagpa sa kapobrehon. Pipirbag pa lang. Gusi. Ayoko na sa earth. Bakit laging ganito? Gusi. Hoy, kung magpadala mo na ako, ayaw na pula may apila og pipirbag. Na pati pipirbag isagpa tas kapobrehon. Pero syempre dili na maoy sulod. Naay pansyon diri sa ilalom day, naay pansyon diri sa ilalom. Syempre dili na maigo diha so gilahi ni Madam. Kamo na. Kuan kay mo sa ngatanan. Oh. Da. Gisagpa jud ko kapobrehon karong buntaga day. Wala na sulod ha, wala na sulod. Ipambalik na ako ning uban kay mga hulog na kay gibutaran ako sa bangko. Pero ako lang hangyo kung kinsay nakaila ni Milano panawagan sa nagpadalaan ni nga akong tangtangon ba ni sa plastic ba kay para maklaro nato ni ba, para maklaro nato ni. Manawagan lang ko sa ato ang generous kaayo nga ka-friendship diri sa kahanginan nga Madam Mels, wako kabalog nasipyat baka og butang ani nga usa ka item diri sa imong gipadala sa ako palihog lang manawagan ko kung kinsay nakaila ni Milan ana day na para mabasa. Milano Parada. Manawagan lang ko sa mga kaparyentihan, igsuon, mga suod nga higala o mga kadugo ni Milano Parada nga naasiyay item nga naapil sa akong gi-unboxing karong buntaga. Pasaylo ako Milano kay wala ko kabalo nga naapil din ni unya, naabrihan ako. Pero wala na ko ni panamas-tamas si Milano ha. Good as brand new ra ni siya. Manawagan ra ko kay
para maklaim niya the soonest ang iyang item nga na-appeal sa ako ang box. Once again, Milano Parada, pasensya kay naabrihan ako. Pero ako ning hiposon until the time nga imo ning maklaim diri sa amo ang balay. Ang amo ang balay, black 435 Block 3, Magallanes Street, Poblacion, Zamboanguita, Negros Oriental, zip code 6218. Milano ha? At least akong gipakita diri kay mangita kasi imong item na ana diri Milano. Duha ni Milano. Duha ni imo. Imo ni tanan. Last item na ta kaning gose. Madam Mel, salamat kay sa nga tanan, salamat kay sa mga tanan, Salamat kay Madam Mel's. Gipaulanan jud ko nimo kapobrehon rong buntaga. Madyo kong gisagpa sa kapobrehon. Na po yung letter. Godesulde, no refundable, no cancel credit, karafunde will be granted under any circumstances. Only company credit note will be issued. Goods may be exchanged dons within 14 days with proof of purchase originated of voice is Yudi Deguchi. No exchange for use damaged of altered goods. Items sold on sale and items bought by credit note due to hygiene reasons extended the credit note only will not be applicable watches and glasses, swimwear, underwear, and perfume jewelry. Guarantee on leather goods, handbags, wallets, and luggage. The others with 2 years guaranteed defective DC will be repaired at no charge if the item is less than 2 years old with proof of purchase. And a canvas 2-year guarantee defective handisi will be repaired with no charge if the item is less than 1 year with proof of purchase. Prepaid repair charge will be applied on merchandise after its guarantee period expires. Merchandise that shows signs of abuse of normal wear and tear of the repair on a prepaid basis regardless of age. Oh my gosh. Sales memo. Holod kay. Grabe ka, Madam Melds. Imog yung giapilan og resibo sa Gutsi. Ano di ay note sa ilalong. Resibo siya dayo kay sales memo. Siyempre din ako ipakita. Pila? Ay! Sales memo. Atong i-double check ni day kay mahal man gud ini siya day ning Gutsi day. Na. Halalahi din ng mga branded ay kay. Pwede ni maibalik. Kung naay mga murag damages, ibalik dayo. Kung sa mga mauli ra dito. Note. Kani may pinaka-importante, this is the last part of the message that we are going to read. And it says here, listen very carefully. Ma'am Ellie, the item that you received coming from me, Mel's, is quite expensive. Yet, take note, you need to pay half of the price of the total amount that I paid in buying such item. If you cannot pay within 2 weeks, the item will be automatically returned to the person who originally purchased this item. Make sure that the item is good as brand new and new, because if not, automatically, you will pay the full amount of the item being paid by the original. Sama ni Madam Melz, oy. Ako man ay magbayad sa katungaan ni Madam Melz.
Anong ingon ani man kung magpadala gali mo nako kana pong pulipe dili kay magabayad pa di kusta to nga ani. Nya kay nagisi na ra ba nako ni Madam Mels. Na nabuang na ning lakawan ni. Issued date 7/31/23. You only have 2 weeks to decide to pay the half or I'll get it back. Ano man ni Madam Mels, wala man mo'y kaluoy nako. Naabrihan na ra bago ni tanan. Nya human ako magbayad sa katunga day ani. Ano man ni wala man may mga kasing-kasing nako. Mapay nag-antos na ko sa kapobrehon diri. Human ako pa'y pabayron sa katunga ani. Nga wala man ko'y kwarta ani Madam Mels, mahal man ni kaisa nga tanan. Asa man tawong kumanang kong ani. Maprinda na po ni akong mama ani. Akong papa wala pa kay nako na-claim sa Imlowilir, interes ra akong gibayran. Ako na pong mama mo'y maprindaan. Dako ra bagod an. Grabe kay makahilak po. Naapay mga inani. Made in Italy. Tama ni Madam Mels. Plastic. Naaman ni kuan, grabe kay masangatan na. Gucci, made in Italy. Controlato. Di na ko ganhag abri ani Madam Mels, oy. Siyempre, Madam Mels, thank you so much. Og usa ko ni sa ang gisend nako. Wala ni binuang mga day. Usa ni siyang gisend nako, siya Ma'am Ellie, choose the brand that you like. And then kani siya nga design gyud. Actually nakita na ko ani sa picture. Iya kong gipapili unom ni kabuok. Pero kani nga design akong gipili. Kay para sa ako ang shawl. Unya kani siya nga shawl, 2 ways ni siya. You can use this side. Nakita na ko ani day. And you can also use the other side. So, kung mag-event-event ta, pwede ka ni, pwede po ka rin sa pikas. Madam Mels, and to your family, from the bottom of my heart, thank you so much for sharing your blessings with Ma'am Ellie. I'm not expecting this because ang imong gisend nako via messenger kanira man. So, niyong gali ko nga no kisa nang gapadala dako kay karton because I was expecting nga usak and anira di plastic la siya dili dai usa ka karton. Daghan kay salamat Madam Mels for your kindness and generosity to Ma'am Ellie. Ingon siya, ako nang regalo nimo Ma'am Ellie kay mingaw kay diri sa gawas, ikaw Joy makapalipay nako. Sige ra ko katawa diri ko maglantaw sa imo nga live. Salamat kaayo Madam. Pero Madam, balay ra ni dili. Madam, wala ra bagod siya diri. Tabangin na lang ko ninyo deg pabayra ni day. Darkaka, kung kinsa si Darkaka. Kung kinsa nakaila ni Darkaka, palihog lang. Ing na si Darkaka nga ang iyang item na diri. Humot ka iday. Si Darkaka, iyang apelido si Noer. Naay Noer diri sa amo Naa sa ngulos dapit. Padulong diha sa Taytayan, diha sa Palabangka, padulong og kaning Mayabon. Pero ang iyang apelyido dili man Darkaka. Pero pareho silang spelling sa ngalan nga si Noer. Kaning trabaho aning Noer, naani siya sa murag sa construction ni si Noer ga trabaho pero doda kung iya ni kay apelyido Darkaka man. Noer Darkaka. Palihog na lang ko kung kasi nakaila ni Noer Darkaka ang iyang item diara nako ha. Hindi ba ako manguhag dili ako O kung kisa po nakaila ni Louis Vuitton. Kisa nakaila ni Louis Vuitton. Palihog ra po ko og pahibalo niya nga ang iyang item nasagol sa ako ang package. Kaya kay
Humanabi ako pasalamat, ani. Na, gamay ra go day ako ato day. Karon ra ka naka-realize day nga, sa kadaghan akong item nga gi-unbox diri, gamay ra day ako, kay nakapangalan naman tanan. Nakapangalan na. Alright, mga day, alright. Ay, pasensya kayo kay karon na dyan ko maka-shoutout ngayon mga day. Wala na ko ni shoutout agad na kay para maka-focus ko sa akong pasalamat sa ato ang nag-send sa iyang mga grasya diri kanako. Sometimes blessings will cross your way without naana puning manok, ha? Kaduhan na ka, ha? Patay ka na ko ron. Lagot ko ninyo, ha? Inyo na lang tanan diri sa balay. Inyo na lang tanan diri sa balay. Pati akong sudan, inyong alahigon. Inyo na lang. Ay, pasensya na kayo. Arira jud mo, makakita og kanang live nga adunay intermission nga livestock supply. Ihawon ko na lang yun eh. Final countdown. Final countdown. Ako pong pasalamatan si Sir Eddie. Wala na ako na unboxing na itong ka Sir Eddie. Pasensya kay Sir Eddie, wala na ako na unboxing. Wala na kay, natong ni Agi Adlaw, niabot yung regalo pod, usapod ka box, pang outfit, pero naabrihan na maguna ko kay, pag abot ni Inday Kunsing, sige ba po siyang ingon nga, tanawan ni day, tsada ka nang gihatag ni Edie ni mo day, tsada ka nang gihatag di among gipang-abrihan na, wala di na mahitsura day. But of course, Sir Eddie, kabalo medyo ko nga bulantag ka sa akong mga live. Daghan kay salamat, Sir Eddie, ha? Thank you so much. Unya, wala gyud ko kaadto sa pag-uli nimo. Imo kong gi-invite sa Shaton for your get-together family reunion. Pero wala gyud ko kaadto kay baling bisihag yun sa bayot, Sir Eddie. From New York. Thank you so much. And Madam Edna from United States of America. Daghan kay salamat, Madam Eds. Lami kay ang jacket nga imong gihatag kanako. Thank you so much. Alright, so at this time mga day, mo shout out na ta. Pasensya, medyo na dugay-dugay, pero shout out na this. Shout out na this yun ni. Shout out sa ating mga friendship diya, Mary Ann Huang, ni Pat Jean, ni Therese, ni Ing-Ing, ni Mape, ni Madam Alice, Erwin Daniels, ni Teresa, ni Sheila, Nilda Bahan, Ging Loves, Renos, Jingjing, Melissa Lopez, and Liti Toledo. Di sa nato na siya ihawon day kay katong manoka ng itlog. Maluoy, mapunta ka to ihawon kay unsaon pagbuka sa itlog o wa na mo lom-lom. Alang ako inyo palom-lomon anang manok. Happy first day for the month of August mga day. Shout out ni Katkat Castro and Eli Amit Rojo Blanco. Madam Tens Hibaya ninyo Anthony Muwana. Juela, I know you're watching right now. Nakita na ko imong nawong ni Agi Dapit. Ikaw to, Juela, or imong boyfriend. Liza Carol, Libeth. Di tapasagad og ihaw anang mga manok day. Kay aside sa matablaw taglanat anag dinalaga natong unsaon nato na paglanat nangitlog manggodpot. Naa siya'y reason nga magpabuyagod siya. Makadipinsa man siya. And giging, diha sa Fort Worth, Texas, Tessie, Delma Karen, Jodeline, Liza Abad, and Ethany Gale, Marjorie. O lisod man na, basta mangitlog ng manok, Madam Breon, di na ito nahilabtan kay looy pod, di mapusa ng itlog. Alangan ako inyong palomlomon sa itlog. Musamot, kadaghan ng itlog. Elisa, muchacha di Zamboanga, mi amiga muy bonita, grande reportada, Zamboanga, Beba Peninsula, amiga, quiero contarme con todo de corazón, el bomba de mama, el target de papá, el bushback de la vela de Vega, viva Zamboanga. Yes, Madam Luz, shout out kay boy Madam Luz.
Joerns. Thanks, Ma'am Eli. Igunsa ni mo si Dr. Giovanni Pinili. Now, we're not related to each other. But the Pinili family, they are the chosen family in our municipality because there are so many Pinili here. The origins of the Pinili ancestors. Pilina Blanca, shout out. Gilda ni Alma Pardillo. Oh, isa pa daw na shout out. Lorlen, Tande. Merna. O kanang taga Malaysia, shout out ni mo diha. Rosalia, Australia, Bono. Ay nagsabad ang muchacha ka. Kita rin nakasabot sa atong Sinambuangenyo. Poco de Sambuangenyo. ¿Qué tal el a todo la veda? Kabalo ko anang kital el aton de la veda. Meaning to si sabi ni saya pa, kita ray nahibalo nga lagom kaog labida meaning bilahan. Marilo Flores, kital el de aton la vida loca. Sabi ni saya pa, kami ray nahibalo nga lagom og bilahan. Rouse Stephen, hala classmate na sa iya ako ang brother. Sige, mikita sa una ni Dr. Pinili. What a small world after all. Yeah, Pinili are the chosen family. Kabalo dyo kong mga ginagmay sinabuangin nyo kay Libin La Vida Loca. Ano? Lucita Suarez. Shout out kanimo Lucita Suarez. Edna. So karong butaga day, mag-practice tag silang buanggin nyo. Kay murag daghan tayo mga sa buanggin nyo sa buanggenya. Todo mi corazon. Corazon? Anak na sa amang silingan nga si Iya Anlin. Corazon. Iyang igsoon si Dodong. Iyang kamagulangang igsoon si Mayet. Napa na sila usang igsoon pod. Basta, maista na si Corazon. Deme Cristiana at Beverly de sa Sweden. Anabarosa de sa Ma'am Eli, shout out sa ako ang hipag nga si Evangeline. Evangeline, happy birthday kanimo Evangeline. Unta dugopon ka pa sa kahitas anong tagaan kag maayo nga panglawas. Hatagan kag hataas nga kinabuhi og bunokon ka sa mga grasya sa kahitasan. Pagalig-onon ka Evangeline. Dongon ni mga pag-ampo sa mga kasing-kasing. Dugay sa mga pag-ampo kani mga Evangeline ayaw biyag pangawat og manok sa silingan nga imong ipakaon sa imong mga bisita karon. Happy birthday Evangeline. Kaloy andogon mo siya. Dawata si Evangeline, dawata siya. Annalyn Villegas and R.S. Amaradas, Canada. You make my day good. Bien bonita gayon. Meaning to say, guapa good si Ma'am Eli. Kabalag ka, mian bonita, mi amiga, Marilo Flores, el Petra, el Keke Salone, el Kokohi, Tiili Kamote. Ana, muna siya diha. May kuha. Buenos dias. Salamat kayo, Ross, sa imong 50 stars, Ross. Buenos dias. R.S. Amora. Kana buenos dias. Ann Carter sa Melbourne, Victoria. Kana buenos dias. Buenos dias. Kung saga ng lalaki, Ilmano. Mano man ang lalaki, di ba? Ilmano. Tabagin mo ko diyan na Barilo. Ilmano. Laki man na Ilmano. Ilmana, babaye. Si Manang Rumana, lahi punas Manang Rumana. Fiore Amore. O, kani si Fiore Amore. Kabas ba Amore? Kabalo man siya. Buenas di malas. Ana. Buenas. El utanga. El bayare. Buenas ka. El nangutanga sa imuha. Wes, joyad. De malas ka. Buenas de malas. Sabi ni saya pa, kung giutangan ka, gibayran ka, buenas. Kung giutangan ka, wala ka bayre, de malas. El mano de coracha babo. O, diba? Managi pasabot sa binisaya nga kung ikaw matog diskuhan kabalo ka mo sayaw og kachacha dayong pag humani magpang disco babu uli nagka buenos dias muy bonito.
Pag lalaki, mo'y binito. Pag babayi, mo'y binuto. Ana na siya. Muna'y gitawag nato og mga sambuanggenyo. Pag lalaki, mo'y bonito. Pag Evangelist. Hontelia Jolebe. Oh. Lede J. Mores. Hermana, hermano. Nina, nino. Diosa mayor. Comprendida. Kanang comprendida. Lisod ko na siya, day. Kaya comprendida na siya, unya, madugay na siya ni mga mabayran, mapurnada man na, embargohon man na siya sa, for example, comprendida. Asa man na mo gikomprendida sa Imloweler or sa Palawan Pawn Shop. Debi lumapas kay komprendida na siya, unya, naprinda na ni dito sa Palawan Imloweler, na wala na kay bayad-bayad, may embargo man na. Muna siya komprendida. Mi amigos, mot guapito, puwera buyag. Buang managwe kakasabot ko ana, Juantilya. Kana gali siyang, mi amigos, ismot, guapito, puwera buyag. Meaning to say, guwapo, puryagaba, simba ko palayo sa ipagkapito nga lungsod. Ikaw no, kabalo ko ana, Hontilya, sungpaon ko ng imong palopyan, chobron. Dalin palapak. Rikako yagami. Nagamping-amping mas inyong sambuangin niya kay kasabot ra bagyog ko. Pedrita, Gigi. Dili ka ikaw, Gigi, ayaw pagamit anang mga usa ng ninya. Ayaw kay balaan na, day. Na, pasagad ka gamit anak, day. Kabaan yung ka anak. Bonita. Bonita, lalaki na huwalian. Joy Boy Pinida and Missy Samera, lalaki ng bonita. Say sayop. Miskag mo adto kag Sambuanga Peninsula, day. Pangutan ata ng Sambuanggenyo. Kanang bonita, lalaki na siya. Tinuod manggod. Dugay man ko nakapuyo og Sambuanga. Guwapo bonita. Kung babayi, binuto. Kanang bonita, lalaki na, babayi, binuto na. Unsa man? Norin Mado o Bahrain. Ano ayaw dyan kong libak-libakan ninyo sinambuanggin nyo dahil kay kual esto komida hoy. Anawa. Kasabot ko ana ayaw kong hoy-hoya pure amore. Mukaon lagi koron. Come comida kita 2. Kita 3. Kita 4 may komida. Na kabalo ko ana pakanon ako nimo. Basi gigotom na ko diri. Bonita isda na nga tulingan. Sa inyo, lahi-lahi man ta. Kung SRP ka mo agi, nara sila City Hall Talisay. Berna Summit. Kabalo, magyog ko. Giilad-ilad na magod mo. Dili ka pwedeng ma-vlogger kung di ka kasabot og mga ingon ana. Para, comprendida, el Luweler, hasta Masia de las Alhajas, el hombre a ver, el locate por vida. Oh, tanawa. Magproblema gyud ka. Basta dele ni mamalokat, por vida. Por vida, il kwarta, il zero na. Il walay kwarta, il asawa, il walay luto, nilong aga, il bana, il uli, trabaho, il bundak de plato, bundak de kaldero, kalaha, timplada, il tanang planggana, pati magabaldi, buka na. Muna pasabot sa binsaya pa, na kung ikaw, dili ka mohatag sa imong kwarta, sa imong asawa, pag uli nimo, wala siya'y malungag, wala kay makaon, ang kaldero, kalaha, plato, tanan, sabligay sa kusina, buka, away, katunga. De malas. Charlotte Tak, salamat sa atong mga star senders for this beautiful first day of the month of August. Ben slow. Shirley, Gigi Kanitan.
lupad ka ng planggana, el sumpa ni mama, el gabi na, el papa, no way tapada, el bira girian, no jeren, no way tapada, el papa, dili ka ana-ana, wis gibsi, mami, money. Ala na po na sa Binisaya pa. Sige ako Binisayon kay na may uban diri nga di kasabot. Kung ang inyong mga bana ipangguba na ng inyong kusina. Nya siya po ba ni hatag kwarta? Balos na il balos di mama. Inig kagabi na dili padulgon ang bana, dili katilaw og ana-ana, tabla el situazione. Situational or case to case basis. Ana kung dili ka tagagkwarta, ayaw padulga, il bana, il mahay na, il ana-ana, il tabla na. Il ed katulog, ang puson, pirting sakita, gool-gool siya. Ana, sus ko. Iris respect. Ako pa inyong hagitog sinambuangin nyo, dahil di ko, mahagit dahil. Miss, kan pagpadadaan kong usta batalyon na mga bonita. Uy, mga day. Salamat sa tanang mga star senders. Actually, ako na client po last time is from Zamboanga, from the Bahado family and Tubog family. Na sila usa ka delegations from Zamboanga Peninsula. Sen Denero, Sen Carreño. Ay, kabalo ko, Ana Fiore Amore. Dili ka katilaw. Ug lami-lami. Dili ka katilaw, ana-ana. Dinero, meaning to say, kwarta. Walay kwarta, walay ana-ana. No money, no honey. That's the best policy. Good morning, shout out din na sa mga Lim family to mga Zamboanga City from Malaysia, bien bonita, agayot Elia Dimi. Ay usay mong giingon Eugene. Wa ako nalipa Eugene Lim. Tanawa akong basahon na. Nagpa-shout out pa kanako Eugene. Good morning, Madam Mary. Shout out ko din ha sa mga Lim family sa Tumaga, Zamboanga City. Demonyo. Usay dimiyo, day. Kuya Wan. Nakotog demonyo. Klaro, hadi ayo, Jen. Kay abtik raman niya akong palopyan. Bien, bonito. El Signali, El Wala-Wala, El Porbida, El Gosorp, Horotna. Gerald okay. Sinsya kay Day. Katapusan man na eron bale. Wapo ko kabayad sa ako internet for reconnection. Gossip is at its best. Salamat sa tanang mga star senders. Ako is magpasalamat. Salamat kay sa tanan sa nagsahatag og stars. Madam Aida. Salamat kay Madam Aida sa imong gihatag nga 50 stars. Thank you so much. JC Jones, Mix Vlog, Junibel Kulas, Pototski, Madam Alice, and Muchacha Rose Tay. Naghan kayo salamat mga day. Nawala lagi kakadyot. El Signale, El Gosorp, El Todas na mi amore. El Impase, El Gosorp 50. Detalye, horot-horot ne. Salamat sa additional 50 stars, Madam Aileen, Madam Alice, Erwin Daniels. Sa atong mga ka-friendship diyan, no, kung namoy ganahan nga mahibalan nga mga Zamboangenya, you can type it down so that I can translate that to our friends who wants to learn Zamboanga's Peninsula. May bolsa el wala kwarta kay horot na gibayad sa mga utanga. John Telia is way kwarta. Joyada, Cutanga, Impase, Requiem Eternam, Domay Domenes, Eplos. Madam Aida, salamat kay sa additional 50 stars. Kapalit na kong Red Horse ani. Gracias por las buenas vibras siempre. Oh, manay ingon swerte ka kung imong bana manot bras kay lami og baho ang iyang baba. Muna siya gracias por las buenas vibras siempre. Oh, susko kasayon ra kayo. No soy bueno hablar muy paquito.
Di na ingon na diya nga, ayaw mo tinosoy. Kay kung magtinosoy mo, hablar, meaning to say, patay, mo'y pakito na diretso menteryo. Meli man langit. Abdi ko naman kung nimo kay para di mo kasabot sa akong translation. Di mo ko kasabot sa buwangin nyo. Tabla na dis. Khalid Abdullah. Gonzaga Mary Jane. Ay mga taga Sambuanga, binuang rani ako ha. Kay basig tinudon niya ko ninyo. Inyo kong padadaan direk basuka na patay ko niyang bayot. Migor Mimor, Mimer Ludes. Sana mga puning mga Mimor, Migor Migor. Herejola. No habla Espanyol, señora, sí. Grazie, grazie, señora. No hay habla, no hay habla. Darcy, sí. Darcy, el Bana, el Ipaya, el Duluga, Kagibina, el Isneki, Halasi, el Tentacion, Palayui. Kay sabihin sa pa, kanang imong Bana Darcy, ang pingi kay daghang hala sa palibot, lami ra makagbana, basin unyag, dili na ikaw ang dulga niya, kay uban ra bagyad, mabayad ang daghang kwarta. Na, Merilo request si Juana Inoho ni mamili. Juana! Shout out ni mo iyaan! Salamat Aida sa 100 stars. Thank you. Buenas tardes. Oh. Buenas tardes meaning to say, Ma'am Eli, gikapoy naka-tired. Tired. Muna siya, tiredness. Tiredness. Oh, kabalo ko anak. Jocelyn Loria. Salamat sa 50 stars. Moy Filibusteres mo. Emily Arches. Migor, Mimer, it means good morning po, Lods, all the way from Barangay San Pedro, Sugod, Southern Leyte. Migor. Dapat din hatag stars. Jack. Glow. Salamat sa nagpabilin ng 114 viewers. I love you all. Johnny Per Condiman. El Nono kay El Tapada. Aging, nantikaw mo nang ikaw, Darcy. El Ampinga, Enjo Banana, El Tayuti, Isniki. Amoray ole imong giusla ni April Maribautan, ma'am. Ayaw mi ipabarangay. No way barangay Barbie. El Sambuangueño ta today. You need to Juana, imingaw na ko nimo sira kag pamalhig kanding diaskoan. Tawag ani, kab. Cassiopeia Smith, hi. I-regards akong Juana, the Queen of Hong Kong Delegates. Salamat. Sabi niyo, salamat kay sa tanang mga star senders, mga Jai. Thank you so much. And Mari from Japan, Leslie de Bagrazia, Tisa Flone, Kadbani Ma'am Eli, di Saboga Esti de Toyo, Fabian, Macarisa de Toyo, mga post. Meaning to say, Ma'am Eli, maayong buntag kanimo, taga Sambuanga ko, malipay gug ko, maglamtaw sa imo mga post. Sakto ba tisay, Filone? Wala lagi ka maglato-lato ron, Lods. Nabuang ka. Palatulatohon ko ni mong wapag ito'y pamahaw. Palatulato. Juana, the Queen of Domolog. Okay. Isaac, hello Isaac. Shout out ni mo di Isaac. And then Robert April. Nanay ko nadawat nga message pag kang Alberto. According to Alberto, Ma'am Ili, ang akong sapatos ipalit ni mo murag ready na to. Nakapadala na kong kwarta, paabutan na lamang nga madawat sa akong gibayran. Oy! Another blessings na sad. Kamo na sobraan na yan mo sa ako Una pagaling adlaw sa Agosto inyo na kong gipaulanan og grasya. Pag hinay-hinay ragon mo day. Pag hinay-hinay ragon mo hatag na ka. Isaac of Canada. Nadjo Suraji. Arlene Bertir. Buenos días, mi amigos, mi amigas. Sí, amiga. Barbie, Bastilada, Aladad. Madam Melds. Yan as Madam Melds. Salamat kay Madam Melds. Naabrihan ako na ko tanan, Madam Melds. Thank you for your kindness and generosity. I was not expecting that you will give me a box of regalo. I was just thinking that it's a simple something like this as y'all that I selected the other week. But you give me more than anything I could imagine to receive. Walay sa payan. And my mother is very thankful also for the 2 sets of outfit that imong gihatag kaniya.
Magamit ko niya. And that's her favorite outfit because init kay diri sa amo. Magluto siya sa kusina. Gana siya itong sleeveless o mga gaan kaayo nga shirt. Que me puedes aconsejar, mi amigo, imoki, me debe 100 millones niegue a pagar. No hay problema, mi amiga. No hay problema, mi amiga. El negativo, el tabo negativo, el imperno derecho. No hay pansinin, no hay tagdi, bahala na ni. May importante, di ratagdod kay para magmahir na pohon. Kids mo! You're alive! Nabot na ni akong friends. Friends from the Pacific, Canada, fresh. Galay pa ko, kids ba? What's the matter of your fallopian tube? Akong best friend nga, tumboy. From Canada with love. The original Draguna. Okay, go hungry. I wanna cook. Wow. I'm just at the kitchen. Kacho. Dera ko. Karon pa ko na bakanti. What's your... Okay, go. Naman lagi mo diri wolf. Nami Wolf because we are rich. Kuyaw. No, Wolf. That's a friend. From Canada. Fresh. Asam ka na thank you ya. Oh, sige. Ingon si mama pinasagad ra kuno ka. O say pinasagad. Check. Dayo usa may kasikas nato ari. This is the original Happy Filipina. Evil ka. Yes. You are evil then. Yeah. I am evil right now and everybody's watching you, the Canada representative. Dok, ikaw akong gi-focus. You are live right now, so please follow and describe. please follow my best of the Draguna, the king of Lumsua. Oh, eat guys. Very yellow and black, like a bumblebee. Like, what's na ba atong kanaas? Na preparasyon Magbulwa. Yato ko silang ko. ng music kay... Yato ko silang odds. Rockers. Muya mo i-chef cook si odds. Oh. I-chef na mo ate. Ay! The love affair is being tandem and riding together. So, the final date? 5. 5. Bukod. Puhon, 5. Gusto mo ito akong kuhan. Okay. Oh, anyway, kung na-ibit mo, kuhan ako. I can work Dali sa preparation. Ginag mayroon ng ano ni mama. Basta ra siya na ikuha. Mga 5 ka balon. Mamang 5 ka balon nga, daghang kayong balon di, ha? Cuidate, Madam Aida, salamat sa 100 stars. Uy, nakailan ni Kandero niya. May nakailan Please, from the Canada people, are you familiar with this? This creature is endangered in Canada. Ulo man ta, ligi shy bet. Shy type. Okay. Regards ko ana dam imo bisita. Ayaw pasagan og regards. Kapulo. Kapilawan kay lahi ra manig mo regards kay mulayat ra manig palopian chob. Tablagon mo ronday. 12 feet. Jumping 12 feet across the Pacific Ocean. Kaya. Siya mo sa ante, te. Okay na yung sagi, lunan. Juana! Lagot ko ni mo, Juana. Kumusta yung palopian chob? Oy, salamat ka sa nagpabilin nga 98 viewers. Pasensya na kay atong signal. Alam niya nakiilan ni mo. DB Kate Bailon. Teresita Ilnar. Naman ka mga parinti diri. Isa mo. No. Nang ato daw manihapon. Adto mo manihapon sa ilang balay. Someone's asking, where is specifically from Canada you are belong to? Cruising. Huh? Cruising. Cruising, Vancouver. May social ang lugar kay na Cruising, Vancouver. Room 8. Walay disc. Tulo pagodool sa CR. Kasulod din na late. Wa na sulod kay dalit. Ipatanggal ang eyeglass, Ma'am Ili Palihog. Ayaw! Di pwede kay... Wani siya. Ayaw kay makita mo siyang kagwapo.
Bugto inyong garter sa suin. The only creature that can loosen the garterized suin in your underwear. Be very careful. Be careful of what you wish for. By asking so, you are in danger zone right now. Denisa Oy Coino, I am watching from Melbourne. Asa man kuno ka nga crossing sa Melbourne? Crossings Datag. Silingan mi ni Januel Adansa. NZ. Sa New Zealand. New Zealand mas Januel. Januel Adansa? Silingan na sila. Ay, New Zealand, I don't know. Maybe they move. New Zealand man na siya Danisa. That's what I know. Maybe they move. I don't know. They move or they stay? Demoted or promoted? Kaya may laing Januel Adansa, di ba? Igsuon ni... Ako itong papart. Igsuon ni kisan ni? Osman. Igsuong Usman. Pag-sure da Danisa ha? Lagot. Australia siya, madam. Si Hosman Adansa na sa New Zealand. That I don't know. I thought they... They exchange gift already. You know, the people in Sampongita, they always exchange gift during Christmas party. They moved last year pa. See, yeah. Well, the family of Osman and my family and the family of everybody is the neighboring country here in Sabuangita. Very. That's why if you will mention Adansa, one of the prominent family. Sige na prominent. A permanent family. Leah Bayete and Winsky. Madam Maricel Erdman, ipatangtag yun kadyot ang iyang eyeglass. No! Ayaw yun mo. That's the, you know, to do. Buhay America. So, pizza 5, unsang oras? Dinner time. Adin, bitaw, kay init ka ayo ron. Pero, kana man ko lang, ato na daw mo sleep si Dudok sa Friday night. Kaya na naman itong video pihan. Okay. So, Friday night na Dudok daw dito. Dahil, early prayer meeting together with the Dudsky. Lagi barkada mi nila Cherry Ann Abad sa New Zealand, matbalhin mi dungan ni Jimwell diri sa Melbourne last year. Wow. Cherry Ann and mga family friends, because sometimes if they have some activities, they will invite me to have a decoration, but only sometimes when we touch and the honesty is too much. Kagwapo ang imong bisita, Madam Ili, ayaw yun mo katintal. Pwedeng mo lantaw, pero dili pwedeng mahigugma. Naipadalagod mo dito sa kuan. New Zealand. Pwede ko ako yun. Let's auntie, te. Johnny Torres and Belinda. Mao ba, Madam? What a small world after all. Actually, my friend, DB Kate Bylan, after 13 years sa Canada, kano pa rin siya na uli. And we missed DB Kate so much. Pagkapugi ba na imong bisita, Ma'am Ili? Yes. And I love that person very much. Yeah, I love you too. Kami unta ni Aileen lang magpiyan. Kami untay magkadayon. Kay magkuan mi, magpiyan si Bisa. Sos pag interview kay mas igat pa man ko niya. Charot. Rose Badaya. Sachi Kanyete of Las Vegas. And Evelyn Hayashi. Ayaw magpasagad kay ni akong bisita ron. Imported from Melbourne, Canada. Madam Denelsa, just send our warmest regards to the Adanzas. Mga buutan kay na sila, day. Yeah. Dili ni siya single. Already taken by the waves. Hala, daghan na kayo nag-inquire kung single ba ni siya. Ayaw yun mo, di mo magmahayani kay pwede ni mo dulag lato-lato. Yes, Madam, ako ingnon. Thank you so much, Denisa Oikoy, no? Ladies Bautista. Lami ra ng inana ra. Tana ay thriller. Ugma, reveal na lang. Ogma reveal.
Unsa man ako isulti ni Januel. Si Poppers. Papa, Madam Maya Gregory of United States of America, the beautiful singer, very talented woman with the children of 1, a husband of 7. Madam Maya Gregory, how are you, Madam? I miss you so much. Keep going our, vlogging today and tomorrow and the day to come. Paparts, Madam Denesa, Debbie, and Januel, they used to be so close before and now until forever because they are neighboring countries before. Same school. Same school, and they came from the richest family of our municipality. And my message to Januel, tell Januel that I still love him. I still love him so much. Yeah. Nothing changed. Nothing changed. Ever since the world began. Binuang rana danisa. Ikaw manabi po ka dito ron. Laitan ikaw. So, Jean. Unsay atong motive for Mother Annabelle? I bought her a dress na mag navy blue. Then Di po ka ito palit. No. That's a different Lahi. Sa Cebu. Di kami. Maugani. Sayang kaisa. Organic Busy show. magkuko ka isangatan. Si Manong tuloy lonely mag-drive. Pero si Tating, mga shy type man ito sila. Mga very shy type. Ann Smith, kaila di ay mo Maya Gregory? Yeah, Maya Gregory has been in my life for quite some times. And she will show up in my life if she is not busy. Maya Gregory, a very good singer, very talented. Marjo Loreto, Hello Kids ba? Ina, Marjo. Marjo Loreto, on the 5th of August, we are cordially invited by our friend from Melbourne, Canada, cruising. Padulong sa inyo ha, by iyo botse. Pwede pa ta in between these days tilang isip. Oh. We'll celebrate the birthday of Auntie Annabelle. You will be the official MC. And nag-abang namin kinamahalan nga video kihan Marjo. Prepare your vocal cords. Love team ni sila Januel sa una. Dili sila love team. Ikaw gagama-gama po kang istorya. Friends in the elementary because they have same school. Not same sex. Same school. Ako din soke kay si Madam Maya Gregory Ann Smith. Dugay na kay na siya diri sa ako nga live. Wagog ko biyay ana niya. Ever since the world began. Ontario or maybe in Quebec. Isa naman po na imo ay. Quebec din, no? No, Quebec. Na, ito dahong ba yun? Quebec. Bortolay. Madam, gwapo imong bisita. Siyempre, Rose Biduya. Ako nang gi-highlight karong buntaga kay para na kaihi-ihi. Same Rami State, St. Louis. Okay. Sila dahil sa US. Mga US man sila mga takna aron kay di man sila mga tulog basta makita anis akong What time is it right now? And the Valorous Smith? Well, gabi tingali. Murag makuha na ron sa US. Dinner time tingali. No, pagkatulog na maybe na 10. Siyang ahak, 8, oy. 9, 10. Fresh kaayo yung bisita. Naanan magud mo na ako nga lata og dunot na kaayo. At least na i-comparison para padalagsa pod makita pod mag fresh from the farm organic. Kung ana di ay dito depende sa ilang state pero uban 10:41, 9:50. Naapoy alas 8. Is crossing mga ano naron tingali at 8. Buhay Amerika sa Melbourne kuan na ron alas 8 sa gabi. Una man sa ito. Una na sa mga laptop. Yeah, no vacancy. Depende sa state sa US ang time. Yeah. Joby Alberca from USA. Dam. Kirigas simog pangrigas akong bisita. Di na guni kabalik og kuan ron. Canada. Mawili ta. Lilibet, the Koy. Tess Walker. Dam, gwapo na siya, ipatanggal daw ang salamin. Ayaw! Ayaw yun! Sa tanan ninyong ihangyo nako, kana ragoy di nako buhaton. Mahala nang magsakit inyong post on diha.
Lain na tanggalon. Alright. Little Divisoria, hi, and Ellen. Tennessee, USA is already 10:43 in the evening. Yeah. May nana. Okay. PM ko na. Salamat sa tanang mga stars, Sanders, for today's video. Thank you. Salamat. Marilo Flores, si Kate na? Yes, Nanay Marilo, ni muy bonito, mi amigo, si Si. Auntie. Dakota. State Dakota. Auntie, mama ni Marvin. Kaila ko anak niya, Ma'am Ili. Sos nga naman, di mo kailaan ni nga mutungab manig ustahang gaban nga bahal. Mukha og kopras. Mukha og kupras dito sa iyo ilik. Dito ka pinili. Okay. Mukha og kopras. Hey. Ngano niya di tanggalo, na siya sore eyes. Oh. Mahadlok na rin kuhan. Tubig og init. Bahalag magsakit ang post on ayaw yung tanggala. Gwapo man inyong aso sa inyong bonsai. Husky. Blue as ni. Ma'am Eli, good morning. Watching from Calgary, Canada. Taga-diin man na siya sa taga Melbourne. Huh? DB Kate is from Melbourne, Canada. Dalia Aliora Abdullah. Kamu di mo mangutanag taga-asa ko. Kamu na makita mong mga hamis kay isang tanan. Di mo mangutanag taga-asa ko. Dapat na. Tess Walker, Adelaide, Australia. Yun yung buhian to. I am from Alad-alad mo ako bagmulayak. Oh. I am from the highlands of Nepal. Iyang cousin akong classmate sa Dekar. Ma'am Eli and Mother Kate Sipan, Soberon Carter. Pila ka bangko atong i-prepare. Muadto ba kung ano ron? Ni Ante. Kisa ito na sa atbang ulit. Si Ante. Kanang. Asi. Ante Asi. O, Auntie Asi. Naapo diri ka to ilang kuan. Nas kauding. Naapo diha. Manang Lani. Oh. But yun man sa Ante Asi na. Pagkabot na ako sa nari. Diri. No, sige siya pa ba? Ikaw jud amo favorite madam, walay lain. Salamat kay Aida sa imong kaayo kaluoy panabang diri kanako Aida sa imong pagpadayag sa imong gibati diri kanako. Giganahan jud kay kanako jud bibili ka salamat sa 45 stars Annalyn Ibanez, Ann Smith. Kabalo naman taga-asa ka ma'am. Sayang Ma'am Eli, may asawa na ko. Katulad niya rin. Honey de Perez Alamo. We can accommodate as many as we can. Muslim. Limasawa. 5 sawa. Ay PM din Ma'am Eli lunchtime. Na-excite ko sa imo bisita. Shoutout ni Estring Hine of Cranbourne, West Melbourne, Victoria, Australia. Pulo. Pulo. Pwede na lang pulo. Minimum na ang pulo. Salamat kay sa tanang mga star senders. Murag lugit. Good na. Lugit ni Nay Marilog kay kani si Dibikit na halinag 5 ka puno ang lubi. Gapagabas, disngolos. 5. Ay, 4 anihan. Kaya dito mo usa. Okay. Gipagabas kay Sandaw. Ilin Kabanday, Willa Burden. Anale dia sa Hagag. Daghan ni silang galantaw na ko. Ma'am Eli. Kung sa imong sudan. Oh. Wala pa, dila ra. Apa kay gikok te? Apa kay gikok? Kalingaw kayo. Ganahan ko maminaw mo istorya ka. Cook. Apa kay lunch? Ano yung lunch? Amping imo friend sa anak sa ako friend. Anggid ako amping bay anggid. Wa ako isda kabi na may presko. Okay. Nako mga day. Oy, salamat kay sa tanang mga star senders mga day. Madam Mel, salamat kayo to all the givers. Ikaw ray gahi mo. Ma'am Eli, dalaga ako. Dali. Akong ihatag tanan. Hamis man kutis imuha bisita liwat nimo. Ay layo ra ko ani. Kukura ko kilid-kilid ani. Shadow. Shadow, ako shadow of darkness ko kanit original gud ni.
Wala ni gatumar og lutatayon. Gipangalaan maguno siya. Injection. Gipangalaan maguno siya pirlas iyang mama katong bata pa ni siya. Katumblo, nga perla. Katumblo nga pa. Mas barato to sa... Uy! Ambot lamang. Napa ba? Perlas ng blue room. Wala pa. Ala po. Magdala ko at susi. Anong pangalan yun? Sikreto rago na Dailia. Pagoy mahibalos iyang pangalan. Secret admirer. Na, pa may 6 o'clock. After 6 p.m. Ano na. Back to normal. 6 p.m. So, mo ato pa karon dis asam natin asi na siya ron. Nakita na ako siya kahapon. But wala. Well, ingon siya nga. Diri ra. Then, yung po okay. Katong pag-abot pa na. So, we haven't really like talked. Like, what's the plan? Kabi pa minabot yun. Anong yun ko nga, let me... Nakapahuway na ka. Oh, nakapahuway na. Ngayon niya, I'll go with I'll have dinner with Kuyog Tacho. Kasama yung mga family ni father. Adili ra ko anak. Rosenda, Little Divisoria. Kanang kita-kita ra kay. Yes, true. You know, Agreed. the in English is very dangerous. Dami na yung casing kay Starbucks. Starbucks na guba na. Mamords, kaayo siya, Ma'am Ili. Sos ko, sobrang. Okay, mamo. Ningon si Aida, Aida Scrump. Si Tog anak ka ng, I don't know. usa ng gahugong. Yawa. Usa na tabi sa ng Mamords ka ng, Lubas. dili, murag bigot naman. Pwede lang lubas. Dalia, salamat sa 20 stars, Dalia. Flawless. Wago ni si Tatsaday, An-an. Pag mainitan ni siya, mo pink man ni siya. Akog mainitan, An-an, mulagom. Padulong man ko violet. Kinahanglag oxygen. Kinahanglag, hubag. Si Auntie nakatawa. Si Auntie ba yung flawless? Oh. Kani akong friend day, Marilyn, pag mainitan siya, mupula ragod ni siya. Mag-apol-apol ragod na siya. Maako day, murakog kana bang star apple ba nga na overripe. Katong apple nga. Lavender, padulog, purple, amot. Ay. it runs in the blood ragod na siya day. Luella Sisikan, hi. Nagtuwag si Ehid. Luwel mo. Ay, tuwag. Nipalit ka o nipalit ka ng baboy na ilyawon. Nipalit manong duwa. Okay. Unsa man ang lechon na usa? Saan ihaw daw? Nagpila ka kilo? Ewan ko. Ilang kolo niya? Ay, August 2. So, ugma, kolo nilang dating salungan daw. Asal nga no. Grabe ka buhay Amerika. Ikaw madam magiging purple. Flawless man ka, Ma'am Ili. Sige man ka inom og tea. Adoy, ang color sa tiday, nisubay na sa akong panit. Nilagom man hinong ko sa Ikaw, tinainom kag tea. Teresita Elnar, pinakagwapa nga bata sa plaza before. Sige, yan ha. Sige ka na punta. Dami na. Pagwapa nagsamot eh. Kaya, ay ligo pa ka ay. Ang awa ko, sikog inom og tea di ni resulta na. Namura na kong impact. Mura siya chamomile. Pero siya kamamile, bahong hagunoy. Ay, dami. Tapos ito, ay. Jay, pa-deliver. Ay, mas mayo ana mag-set up ta ana kay init man ang kaso. The night before. The night before, kay ingong boss manong, in case tulog di naman tingala mo ulan chok. Murag wala na niagi ng Ang bagyo. ulam na, kahulaman boss manong mag-ulan. Canopy? Alam mo yung lamig na ay canopy. No, ganito. Hindi makita atong... Di makita atong Beauty and the Beast. Okay lang mag-ulan para murag salida pagka-ulan. Kahit sa... Brock Martinez, Mayo Budag. Boy America Pin. Ikaw yung kihapon ang gwapa para sa ako, Madam Iling. Ikaw din akong gusto. Yo, daghan kayo salamat. Buhay Amerika. Adri, dahil ka mag-ano mo.
Okay, dili kay very ano. Actually, dito ako mag-live unya kay putol naman ang kahoy diha. Nagpa-general cleaning ko atong Domingo. Wa man po na general cleaning ambot nila. Manang giputol. Iputol kay kanang atop ba mabuslot man. Ah. Papalitan dito kuan ama kanang kawayas papa. Ay. Palaran lagi na ako ng kawayan diha. Kabuhian ako ni Skuan, Sky. Louis kay na di man na siya makagawas na boy na diha. Taas man. Di para pud matabunan gali diha. Guwapo ka nga pero ito. Inana na siya dahil dublihan siya kawayan. Inana pila naman na magasto pila kabulos kawayan. Basig na mo donate dahil palalit og kawayan kay ako ipaalad. Yes, please. Ipaalad yung akong mga ngipon kay Wangsi na. Charot ra. Link code from Canada. Asa ka sa Canada link code? Sayo pa din sa Canada ron, no? Almost 90 hali. Or, Sa gabi eh. yes, gabi. Kaya usually kung mag-live kung inaron, daghang taga Canada. Gabi na ron. Mga Then nice some parts of America ang alas 11 na, alas 12 na sa ilaha. Pero ang maglahutay god sometimes dire, aside sa ating mga Filipino delegations na watching right now, Canada yun na Australia, dayong US, ana. happy na last November. Ay, kuan siya Edmonton. Asa man Edmonton? Alberta. Alberta day kaday. Kabalo ko ana day nas Alberta. Alberta. North side. Ako Alberta. You are the north side of Alberta day. Mato ko dito September po. Madalagan. We'll do marathon. O di ba apil ka ng marathon, di ba? Adto din na sa Edmonton. Depende. Asa nga ano. Unsa man na siya marathon for a cause? No? Yeah, sa police. Sa police. Among lando ng mga police. Marilo. Asa ukas Canada Marilo? Marilo Elma Sobrina. Shout out Ma'am Eli gikan sa El Pueblo, Hinobibo Subdivision, Dumaguete City, Maria Lebe, Logdonio, Chiltil, Esquetel, Jetly. Jetly na lang ka, Madam Maria, kalisod kayo. Pasensya kay Madam Maria, dugay kay kung makareply sa akong kuan simply because tuama ko ka, kanang busy ko ba? Busy ko, palagsara ko makahiling-hiling. Almost 1 p.m. na dire sa Melbourne, Australia. Una ko na sila. Unag yun, ma. Sige mong gaon na, Dennis, ano? Pero New Zealand ang unang mutago og New Year. Toronto. Alayo kay Mr. Ron. Layo kay sila sa Toronto kay Vancouver and sila dam. Silang Jack pulpul asa sila Vancouver. Vancouver. Na Vancouver data ko kay ilang mga Crossing ko. Mga Crossing. dato na sila. Kami na Miss Crossing. hala mga dato dai nang mga Toronto di ay dai. Una pa sa New Zealand. Mo na pinakadato nga state sa state kanang Toronto. No, mga syudad na sila. Ang Toronto syudad. Yung mga city, big cities na sila. Mga Ottawa, capital. Hala dato dai mo dai Marilo pa utanga mi kwarta Marilo. Dagan. Naaday ka sa syudad Marilo pa utanga mi kwarta Marilo kay akong papanaas imla William na prinda interest ra among gibayran wala pa na clay Marilo. Gimingaw ande. So kanang boy sapon mi ka nga kanang Vancouver mo na siya kanang mga barangay. No, province. Province. Syudad din. Mga syudad man ganun, but mostly mag sa Alberta. Dagan ka siyang mga parks ba, national parks. Like, Ano? Asa Tumbang, Jasper. Ano sa capital o Canada? Ottawa, Canada. Si Neil Salcido kay Alberta siya. Asa dapit sa Alberta. Asa ka dapit sa Alberta? Mag-airplane pa ingon diri from mag-airplane ay layo gudi ay. Asa Vancouver to Toronto? Oh. Pwede sa road trip. Pwede road trip, pwede ay. So hito na siya kay 13, pila na ka years Canada? Since 2008. Since 2008 pa siya sa Canada. Na nakapayag na siya kinawayan sa Canada. Nakapayag na tao. Nakapayag na siya kinawayan. Ang ganito. Good. Katong kuhan. Nainipa. Katong usap po. Amakan. By engineer. By engineer Numa Abola, senyorita, mi amigo. Oh. Amakan. Engineer. Tindagan naman na yun. 9-5 na diri sa Alberta. Nana siya kuan dito dai payag sa nalipay mi kay sa kadugay panahon nauli igon ni siya. Pag uli niya di na sa kasabot og Binisaya. Hala naglisod na mig communicate niya.
Gabugan naman. Always speaking English. Gabugan naman kung Tinagalog. And we say yes, yes, yes. Oh, no, go. Fight, win. Gabugan naman Tinagalog. Okay. Ikunsa nimo ng imong bisita, madam. We're more than brothers. We're more than sisters. We're more than Michael Mordan. Mga Olympian. Champion. We are Olympians, champions of the marathon. Sa Maratong Inom. Unsay work sa imong friend sa Canada? Sos ko day, karon ra mo mahibalo. A former porn star. Ito. Oh, ada. I was about to say that. Ayaw mo ka, inana-rana, pero lantaw ka na, pero porn star na. Si Rosana. Rosana Rosana. Basta kayo nakit ka na ganyan mag... Ano na yung kawayan, ay kanakahoy ganyan. Paul Darling. Paul Dancer! Grabe nagtrabaho dahil. From Gipol ka itong usa ka lupi. Padali na sa... Oh. Kaya ka padali na. Ayaw mo kay, muna iyang trabaho dis, kuan, Vancouver. Paul Dancer. Paul Darling. Pero when... Paul Dancer in the evening, Cargador in the morning. Yeah. Ana na siya. Tagalogit. Tagalogin. Sa kwartahan niya akong amiga nga naabot gikan og Canada kay modawat magud siya panglugit. Manang ikaw Marilo diha sa Toronto naamoy mga lahing diha Palugit. ipalugit kusog ni siyang musakag. Akong calling card. Ganahan ba ko na mag-calling card para wag call away. Wala po, kay na ako'y suki po diri sa taga si Pinay farmer from Canada. Sikat po kay na siya. Babae from Cebu. Kuan iya farm. Kanang sa farm siya sa farm. That's good. Pero iyang mga gidrive dito, mga traktura, mga Dagon, mga pang ano. na social ka isya kay dire magdaro ta guyod karabaw siya magpindot-pindot. Dito ko ang magtanim di biro. Dito magwala mag-drive lang na bugan lang tanan. Ya pila ka hektarya iyang kada bang Nang lang ko maligo kag wa dito tarang anong sunscreen. Dili okay ra way sunscreen. bitang. Unsa humidity dito? Init kay dito. Mas summer init kayo. Ma-winter to mong bugnaw. Wala din ako maanag Canada Marilo kay init man di ka na sa inyo dai. Labi na sa Alberta siyo. Ay na nang taga Edmonton mo. Minus 45. Edmonton. Unsa pinakainit diha? Plus 30 tingali. Plus 30. Tingali. Unsa may humidity. Mapaig man pud ay taan ang inyong Canada dai. Pero lamira siya kay iyang climate mura nag Philippines most likely. Pag summertime. Pag summertime. Pag summertime. Mas taas ang summer or mas taas ng snow? Out sa Kasi summertime starts like around April, May, June, July. August mo, ngamig na po na. August. Mas taas man ang winter. Feeling ko. Like, Ala dili na ko moanha diha kay akong sinus di mo ayo kay init dai mo bugnaw na pod. Anha ko mamatay diha Marilo. yeah. 26 kuno pag summer. 26? Oh, okay. I felt it's like 30. Yan. Init tayo. Maba na kay ng 26 di ba? Usay mo, 26 man din sa mong dito. Kaya naana naman atong panit kay mura na magkarabaw ni. Nice kay sa Canada nakaadto ko sa Lake Louise. Oh. Dol me dito. Og maadto kag Canada unsay mga kanang mga trabaho nga dagkog sweldo. Construction worker. Opposite na sa ato no. Opposite good na ito. Mga basurero dito. Trabaho. Basurero. Okay. Plus 36 Alberta last week. Oh, June, hi ayun. June. Hit warning na joke. Hit warning. Hala di na ko diha kay basik pagawas na ko sa Canada. Turta na ko. Andamo na ko imuha winter clothes, madam. Oh. Ay dili ra ko. Mag-boots ka dito, Chu. Mag-boots ka, hanto dito. Hala mag-boots mo ra pud ko anig majurit. Kana for example, farmer ka sa Canada ko para sweldo. Oo. Mo na yung mga datos lala ng mga farmer. Kaya na, Jesus, dako kaya na naghektara ilang mga farm. Yung mga canola oil, canola oil,
Short ang summer, we have 4 seasons. Construction, dako, 40, usay 40 plus. Per hour. Nakay, usay 50. O masun ka. Pilay currency ron sa Canada. I don't know. Usay, change man tinali. Pero kanang murag, minimal niya nga. 42, 41. Dako, kaayo di ay. Ilaliman ka per hour? Oh, 40? Dako ah. Dako kay sweldo ang mga panday. Hala, ako ipadala akong papa diha, kay akong papa is a carpenter. Mudawat mo silang 75. dako kaya sa sahod ko. Sa abroad, madam, mahal ang sweldo mga heavy work. Yeah. Tinood. Hala, bagay ni akong nawong kay pang-construction, manian mo, anak, mularga na akong Kanadaan. Kami ng mga construction worker dito siya kay mga macho kaayo. Ay, hindi akong ganahan dito. Bahalag apilon kong dok-dok anang, Magpadok-dok ko katyo. bahalag lalsangan ko anang mga construction diya sa Canada. Sponsori ko marilo, anak na ko, bayran tanan. Dagko kay Igong maimpas akong mama diris ko an imlo Willer. Kay na prinda. Alalami po dahil kay no age limit. Wala. Farmers, construction, basurero, carpenter, basta mahihirap na work, mahal ang sahod. True. Agreed. Unyag inani, parehas akong mama nga kuan. Yan Labandira, pila may sweldo, kay ako ni padalang Canada dayon. Okay kay machine man dito. Yan to. Naapo dahil po ang chicken catcher. Ha? Maria, usap na chicken catcher. Bahas chicken farm mag Dia Johnson, chicken catcher. Sa na trabaho aday? What? I know chicken farm mag Diri sa Malta, pirting inita, 41 to 43. Hasus inita. Europe. Ginsul. Grabe hapon na imong lugar diha, madam. Oy, mura naman tag nas impierno. Inita na. Wala. Unya, wala pa age limit. Wala akong papa ako, ipadala na lang dias gawas kay. Pirti man siyang mamanday. Wala, i-limit dito lang. Basta makalakaw pa ka maka-ibo. Hindi na tumadawat. Wala. Diri naman tingali sa Pilipinas ng mga pleasing personality. 18 to 23 years old. Nana, no? Muna ngayon ni abroad ta kay di. Wa man ko'y pleasing personality. Wa man day. Napaminaw mo ha kay nang-apply ni siya sa una diri sa Pilipinas, di siya madawat kay Dawat. na may pleasing personality. Oh. Kung ayaw mo katingalang wala ko'y trabaho kay wa po ko'y personality. Di pagod pleasing. Naa ma'am, Chili Walk, British Columbia, ako brother-in-law. Oh. Dito ng mga Chicken catcher iya work. Kung saan man maglanat, hasula po ng trabahoan, nagkusog mo dalaga ng manok, wa kay sweldo. sa Chili Walk. Juliet, Diya anang kuan. Kanang katong flower. di ba nag British Columbia ka sa una? BC na. Oh, I started in BC. Gatong sa bar, sa restaurant? Sa lodge, sa Emerald Lake Oh. Lodge. Emerald Lake Lunch. Maybe katong taga Edmonton yung friend kay Baro siya asa ng Emerald Lake. Walay pili Ano diri. mo na siya kanang border between Alberta and Alberta and BC. Lami apo day das look. Muday daghang maadtog Canada kay lami day ang ilang kuan. Way of kanang earnings. Gahon-ahon ako atong sa Chili Walk, katong flower. Katong mahalon nga bulak ba. Unsa nang inyang festival diha? Sa Chili Walk. Sa Chili Walk. Dire no age limit, no pleasing person basta you're able to work. Yeah. Dire madam sa store karamihan makikita mo mga workers, mga may edad na di na tulad sa Pilipinas. Ay lahi man ko dire sa ato okay basta sa 60 na kadi na magpaundangon na magkagtrabaho. Di na po madawat. Na po ka madawat mga apply ka dire sa 60 na kawanay mo dawat nimo kay mas magulang pa kas tag-iyas company. Magulang ba kasi? Mas magulang pa ka sa poste sa kompanya nga imuha nga gi applyan. Tulips daw. Oh, tulips. Tulips. Yeah. Ay kamo na to makitaan ka ng Oh, sa Chili Walk nga. Chili I Walk. don't, basta na summer time. I don't know the exact month, but Talaga may nagulamay explanation makalar ka na jud ko Canada. oh, dali lang kayo na chuk. Big ma. Hi day Christy. Baba kayo. Naigamit na atong kuan bunya. Ang padala ko. Rambo Kala. Mao din na silang mula hotay gud sila sa abroad. Okay, di lang ka mo pili. Tanang trabaho ang gusto dyan to.
Pole dancer, pole star. Please follow and describe. Oh. Please follow from Vancouver. And describe. And describe in one word. Describe, subscribe. Kung sa po na akong point kayo, po kabalong describe man po. Usaon nila pagpalong, di sila kabalong mo describe. No description, no. No. Follow and describe. Di ba lami po sa Canada, lami po nilang ka ng mga hospital. Oo. Pwede ka. Gwapo, limpyo. Di ka mahatlog mo lingkod. Unya kay lahi madiris ato kay kanang pagtugsok dagom, mura man tag mamatay una kay mura maglay tetanos. Mugod road. Tinuod na kit sa kanang pwede ra ka ma-admit sa ding wala ray bayad. Oh, may depende sa province kasi Alberta wala bayad. Diretso ra gud. Ni health card ya. Ah. Diretso ra. Wala bayad. Lahi lagi diri kay pabayron lagi tag 350 initial check-up. Wala. Dahil kanang resita sa doktor kay abot lagi hapit 2,000. Wala, sunod na ka din gawal. Basta na kay health card. Alberta na, I don't know other provinces. Climate sa Philippines and British Virgin Islands. Ako husband na dito ga work, ma'am. Horticulturist iya work. Sana horticulturist? Wata kailangan. Di na may kabaluan na dahil kay wala man muna sa among giiskwilahan atong college. Pinoy, ganahan kayo sila nato kay kugihan. Oh. Of course. 50 Celsius lubong sa snow. Grabe ha po dahil na. Bisan tigulang diri, basta gusto pa nimo mag-work, ma-double income, hinuon ka kay nagpensyon, nag-work. Oh, kung naka-retire na ka, Pwede ra gyapon. pwede. Mga part-time lang. Or pwede po ka mag-ano na lang, how do you call this? 100% free hospitalization. Sige, gwapo kanyong iro. Wala na muna siya kay kinahanglan siya aircon. Muna iyang mga panit imon ata nang iyang balhibo basing ga panangtang kay di man guni siya pang init nga iro. Winter time ni mo umatawag mga dog slay. Mo ni sila mo. Kani siya pag ulan-ulan lipay kay na siya. Magbuga ko na siya ang pinaron maluoy ka kay mga bilagi migbintana apo mag-aircon siya. Inatag ni Brando. Ayan. Namagay kay mukaon na siya binisaya aron kay sa una di na siya mukaog kuan. Maglatay ang tiyan. Kaya mangisog na siya nailaing iro mo sulod. Ibig na lang sug na ibenta. Ako lagi paalara na diya kay para buhian na siya. Luoy kayo. Pero tayo man ni sila, tayo nila. Ano man. Oh, blue eyes siya? Kung saan naman takna mga dagigutom na ko mga day. Kauban sa akong bana Madam Eli sa trabaho miskan retired na siya. Trabaho pa rin 70 years old. Very good. Diri sa ato aday 70 years old. Wala na papahuwayon na kasi imong pamilya. Kay basi unyag ma-slide ka. May makaingo. Pensioners part-time job sila kay pwede mag-over sila og 30 hours a week kay nagdawat na sila si pension. Pwede nga ma-over. Oh. Sige na mga day. May kay na ka ana. Globe. Manong ni. Ya, kay masipag kaguba ni yung baterya. Magdala kong charger. Thank you so much mga day for watching. Daghang kay salamat mga kabuang rago ni ato diri. Daghang kay salamat for watching. Daghang kay salamat Madam Mel's for your gift to Ma'am Ellie. Salamat kay sa ato mga star senders for sharing your stars with Ma'am Ellie. Happy first day for the month of August. See you around. God bless everyone. Babuchika, babuchika. See you around. Bye everything and bye po sa ato ang friend from Melbourne. Bye-bye. At tuloy mga day, kay gigutom na ko day. Bye.